nako, kanusa pa man ta madato ani. Dili day kaganahan na ning simple nga kinabuhi sayon. Di na lang ta magnegosyo oy. Usa ba na inyong una-una nga negatibo? Pa, atag kwarta be. Unsa man nimo? Nakoy baliton pa, project na mo. Na, wala ko'y kwarta. Dito pa ngayon si mong mama. Unsan pagkakwarta ni mo pa nga? Sige, ram kagigdera. Kaligo na rito kay udtura. Aligo na manggog ko. Nagpapundo pa kog tubig ba kay hinay king agas. Reason. Leader, asa man akong brief dire? Abot lang, wala ko kabalo. Ana unsa? Kisa pa na yung manghilabot dire nga kita ra may tao dire. Wala gani ko kabalo na, basig gihipos si Sayon. Hay nako, ako pa itong ibula diha kay basa-basa pa. Asa man si Sayon? Abot lang, gay na nga yung matugkwarta sa ako, wala ko natagaan. Ano wala man nimo hatagi? Unsa ba ba ko ihatag nga mamay ko nimo tagain? Hay nako. Uy, dir, si Sayon man siguro nang naglampas sa tanglaran. Murag si Sayon ginader. Hoy, Sayon! Unsa man to? Nanaw nang lampas man ka diha. Ulay dire kay basing mapakan ka diha bitay. Ang kuya wala pa kung ako'y makapagsabitin. Paghilom diha ka nang naglampas maka diha. Wala ko nang lampas dito pa. Payon man ko ma-harvest og tanglad. Ha? Harbisan nimong tanglad? Ay, baligyan ako para makakwarta ta. Patakar maka Sayon nga dili man atuwa. Adili na tuwa-tuwa ma. Dili jud ko makapalit og project ani. Uy, Sayon, nakuha man ning brief. Imo bitaw ni pa wala man ko nangangkon ana. Kabaw ana. Taka raman ka Sayon. Ganina raw ta ko nakaliguan ni. Ay, nako, kanusa pa man ta madato ani. Hoy Sayon, ka-okay na sa tong kinabuhi. Dili day kaganahan na ning simple nga kinabuhi Sayon. Mari simple nga kinabuhi ninyo. Oo Sayon, makakaon ang gutag katulo sa isa ka adlaw, okay na kayo na. Madili ni maong simple nga kinabuhi. Ang simple nga kinabuhi kanang pagmata nimo sa buntag. Nanay pagkaon sa lamisa. Kay na kay mga katabak. Kung gusto ka mulag, makalag dayon ka kay nakay sakyanan. Nakay gusto paliton, mapalit nimo kay nakay kwarta. Nakay gusto kanon, makaon nimo. Mao na simple nga kinabuhi. Ayaw ninyo putla inyong pangandoy. Napatay pag-asa. Igo ra pud ta sa pangandoy. Ay, nako! Ma! Usaba na inyong una-una nga negatibo. Magnegosyo ta! O sige, pagnegosyo. Pero ayaw ng tanglad sa tong silingan. Pangita laglain. Para ma ako sa imong cellphone pa kay mag-search ko. Bay pa, kinay daghan diha. A few moments later. Ma! Kana ko'y nakitan! 10,000 sa gaadlaw ang income! Unsa man? Sugot mo ana! Sugot kayo ay kada ko na ang income na. Pero ma, kinahanglan og 50 mil nga kapital. Ana pa day kapital? Naunsam taon ka ba? Negosyo gani. Nagyog na kapital. Bago mo income. Kabalo mo ang mga negosyante. Mo imbes og milyon para mo income og milyon. Di na lang ta magnegosyo oy. Ay, nako, wala jud na mao niyang una-una. May pagmag-harvest lang kong tanglad para na ako'y kapital.